Niyo kunin yung tanan niya ang tanga ko anak ako kumagita nga luwas. Dinilalim niyo ako anak ko anak. Hindi na ko makaya. Padayon nga gipangita karon sa pamilya ang 21 anyos nga dalaga human kini na missing. Base sa pamilya, katapusan nilang nasayran sa nahimutangan sa dalaga sa dakbayan sa Lapu-Lapu dihang nag-video call kanila niadtong Domingo, Marso 16, 2025. Ang inahan nga nangita sa iyang anak mao si Rosemary Rizal, samtang ang iyang gipangita mao si Jerissa Marie Rizal, 21 anyos. Kinsa adunay uyab nga foreigner nga kasamtangang nagpuyo sa dakbayan sa Mandawi. Matod ni Rosemary, ang iyang anak nga nag-video call kanila niadtong Domingo, duna sila'y nadungog nga tingog sa usa ka lalaki nga nag-in-English. Nagpadala sab kanila og picture nga naa kini sa sakyanan. Sigon sa sulti nini, anaa kini dapit sa Barangay Mactan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sigon ni Rosemary, ang ilang anak mitugan nga adunay uyab nga foreigner kinsa gikauban niini sa Barangay Subangdako, Mandawi City. Nabalaka na kaayo ang pamilya kay hangtod niining pagbalita wala pa makontak ang 21 anyos nga dalaga. Sa ilang pagdangup sa Brigada News FM Cebu, ang Brigada News Team padayon nga misubay sa hitabo ug dunay koordinasyon sa puwersa sa kapulisan. Sud kayo ning pobrita way mutabang nato kay sa ilang tan-aw ultimo lang. Una nari ko sa brigada ning dangup ko diri nila Attorney Juril nga nang hinaot ko nga matabangan ko nila sa kung problema sa akong anak nga makita pa lang akong buhi. Sa nasayran, gikatakda nga subayon sa kapulisan ang CCTV camera sa gipuy-an sa dalaga. Nabalaka ang inahan sa namising nga dalaga ug dunay pagduda nga basin gitorture kini sa foreigner. Nagduda ko nga gitorture na ko ang anak karon imo na tulas ako nga dungog ng tingog. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.